Pwede may magpatabang ninyo? Nakatakas maguna silang duha sa mental. Ay! Pushit mo ha! So karon, kay nakalampos naman mo sa season 2, season 3 na puta. Nana kay mo daw kanin season 3? Basig mamatay na pud miyan eh. Kamer biya kay mugnaw. Ay mo kabalaka, nanagay mo daog ani. Kay ang premium nako ani 5 million. Ala kadako. Sa una 1 million, karon 5 million na. Ate pre, murag scam na po ni ba? Relax lang diha. Kay mga dagko kitag mga utang. Sa may mechanics ana. Ang mulihok pa ako ng pitoy. Hello. Hello. Patay kibultaan eh. Time pa. Hala, nalagi si Moana diha. Kasi si Tinglebert na. Kiniwang oh. Dili ni si Cinderella. Mo ni si Chakadal, ang dal sa season 3. Pato ba nga daw? Legit ba? Chakadal, turn around. Ay, wag naong ana. Uy! Ay, nabot na strong turn dire. Wrong turn ganino. Ayaw na mo sige yaw-yaw diha, magsugod na ta. Chakadal, turn around. Let's start begin. Ang mulihok kay pa akong pitoy. Chakadal, lana ba kay nakitaan? Garag pormoy. Geng man. Balik toyok, eway ng lihok. Ang mulihok kay pa akong pitoy. Pre, kanang kupungan ni mong tato, pre, no? Wala, nilihok. Patay. Usa pa may gidugoy-dugayan ni mo da Chakadal. Paa ka na. It's my turn. Oh shit, not good. Agay! Charap. Wow, putol na. Chakadal, balik na diri. Yes, boss. Chakadal, lami? Sarap kaya? Okay, padayon ta. Ang mulihok kay pa akong pitoy. Nya, asang premyo kay daog naman me. Pwede may magpatabang ninyo? Nakatakas maguna silang duha sa mental. Ay! Pushit mo ha! Buisit ka? Scammer na ka?